up guys? Welcome back to my YouTube channel. It's been a while nga naka-vlog it's because na busy sa personal life. But now, yeah, it's good to be back. And also, kay naa naman na tong ORCR, makalaglag na taron guys, makaride-ride na ta. So, at the moment we're here at the JBY location. We're in na diri gasolinahan, na mga stores here. So it's pretty good, see? And I'm with our group, which is the Invictus. So Invictus is here, and also one of our bro and ride, which is Ariel from Team Apex guys. Today this vlog is more on kanang muffler check. So nailisa na nato ang muffler na to guys. So it's a full system pipe na. So padunggon ta mo if unsa ang iyang sound ron. It's a full system HP Akrapovic pipe. So mao na siya. So hopefully guys kanang maganahan mo sa muffler check na to karon. Let's go. So again guys, mao ni siya tong view dire. So the Team Invictus is here, and then look at the view. See, sports cars are here also guys, magtambay. So here this is located sa Trans Central Highway. So it's near na sa kanang unsa ni Balamban place guys. So here are our bikes. So mao ni siya si Sir Vance guys. To state your name nga imong bike. Vance Venturi 500 Bristol. Yeah. What do you do for a living? Call center. Agent. Kapila na mo nga bike ang Venturi? Hindi ko na ma-remember Ngano man? kung kapila. Ngano man? Wala nun, sige gilis og motor. So unsa naman imong mga nagian nga mga bike? Daghan ko na. Unsa na? First sa kuan na kuan ko sa una DT 125. Nya, Then Rouser 200. nya. Then ano to? Aerox 155. Nya. EDV Nya. 150. R3 Nya. KTM Nya. 390. Kanya siapa to? Z1 Nya. Venturi Nya. nyaman bisikleta. Daghan na din na sir. So unsa may advice mo sa mga riders na to? Tay advice. So gusto nga maging rider. Diri. Dire. Okay. Sa may advice na. Dapat mag-test drive mo daan sa motor before mo palit para di mo magsigig ilis ug motor sama na ako kasi magmahay mo. Kay sayang ang kuan. Dapat inyo sang kuan sa inyong hilig. Kung sa inyong hilig adto mo. Okay. So Let's say shout out sir. shout out no. Sa akong asawa kay gitugtan kog ride. Do. Bisaya ra? Oh, Bisaya. Di pwede mag-English. Oh. Nya. Shout out sa Tiamo and sa BB4B. O sa ano pa man? The Chill Riders aka Invictus. Nice. Shout out sa mga wala ni Koyog diri. Sunod na ta, ride na sa sunod. Nice. Next guys is Jake from Invictus. So, dito lento. So, state your name, Jake. Jake. Nya kanang unsay mga motor nimo? Karon
RS 2000. Aray, pero unsa na may mga nang motor nimo? R3. R3. First ako motor kay Quad 50 SL R3 din. Balik na sa dog. Quad Rouser 200. Okay. May budget. Yeah, what do you do for living man karon? Ay. Kuhan lang. Kanang call center, trabaho niya. Kuhan, kanang negosyo po sa Paris. Good. Yeah, unsa may mga advice nimo sa mga riders? Kuhan na akong advice na. Labaw na sa mga bago. Ay. Tagaw sa mga bago ka na know your limits lang. Di na to pugson kung di na to kaya. Kung asa na ko to, para lang to. Mabot rin punta sa itong destinasyon. Ay. Legit. Nice ka, Jake. Gusto nimo i-shoutout? Kuhan, shout out sa akong wapang fiancé. Eunice na Eunice. Da. Kung bate. Da. Or Mora. Thanks. Next guys is si Sir Leo. Sir, state your name niya. Kanang unsay mo motor? Leo Oil for sa Facebook nga naka-R3. Salamat ko nga nakaraya na sa balik sa for few months nga wala busy sa trabaho. Okay. Thanks, Pres. Nga unsa may mga motor nimo? Nagian. Nagian ako motor, mao gyud akong dream mga motor. So far masin taga-Agrasya maka level up ako. Okay. And unsay mga advice nimo sa mga kapwa natong riders ug labaw na sa mga bag-o nga mo ride? Kanang mga bagong riders niya kuan keep safe lang yun permi. Nya advance permi sa pag-drive. Good. Nya kinsa man nimo ganahan mga i-shoutout? Shout out lang ko sa akong press nga maayo kayong tao sa Chill Rider si Press John Bar. Ayay! Thank you. Next is Edmar, guys. Hi So, guys! State your name niya. Unsay mo motor? Edmar MTO3, ang pinakahinay sa Invictus. Humble kayo. Kanang unsay mga nagianan ni mga motor man? Kuan, I'm from GSX S150 nya MTO3. Nya kanang what do you do for living man? Tambay lang, tulog ganun. Gara kayo. Nya unsay ka-advise mo sa mga kanang riders, kapwa riders na tuog sa labaw na sa mga bag-o nga mo ride ba? Kuan lang, Mga beginners ba? Ride on your limit lang. Sa pa? Mao lang. Nya kinsay gusto ni mo shoutout? Shoutout ko sa akong fiancé. Do. Hi Mark! Yay! Nice. Next is Hello, what's Johnson. So, shout out. Sorry. state your name. Nya unsay mo motor? My name is Johnson. Akong motor kay R3. And shout out to my love, Mimia. Alright. Do. Saman. Kanang unsa may mga nagianan nimong mga motor? First nimo motor, mga na. First ginan ako ng motor kay mga ramon kog motor sa una. Back ride ko sa una. Nga. Sige lang ko back ride kada ride sila, back ride ko. First na ako ng motor R3. R3. Nya pila nakakatuig si motor man sa mga R3? Mga 5 na katuig. Totoo na gid eh. Nya kanang what do you do for living man? Karon Standby ako. standby. So, nya kanang kinsa may kanang kuan, kanang unsa may ika-advise nimo sa mga kapwa riders na to og labaw na sa mga bag-o nga riders? Ride safety gina first. Safety, know your limits. Ilalahon sa nila lang motor. Magkakuha naman na. Magka-idea, ligid, tanan, suspension. Ride safe lang permigid. And Nice. Shout out. kuhaan gid sa imong limitasyon. Nice. Nya shout out. Shout out to Rider Invictus. Nya sige sa special I'm special to my love, Mimia. and special guest na to guys from Team Apex, Ariel. Shout Out Team Apex Laura State your name niya. Unsay mo motor, bro? Ariel nya R3000. Do. Rubihoy. Nya kanang what do you do for living man? Ay tambay ra. Tambay ra. Nya kanang pila nakakatuig nga kanang sig ride? Tulo. Tulo ka tuig. Nya sud sa tulo ka tuig unsa may mga motor na nimo?
Waton, arcade na taon. Unsa ba? Ganun max, mura. Inmax. Shout out sa papa, palitin ako MT online day. Kung dako ganun mga kauban ako ba? Yeah, bro. Nya unsa ka-advise mo bro sa kanang mga kapwa riders na to og labaw na sa kanang mga bag-o pa nga mag-ride. Kuan. Take it slowly lang. Ayaw pugos kung di kaya niya. Do your research then kanang ayaw kawa og pangutana sa mga karaan na sad Fellow. kay para mahibaw-an gid nato unsay dapat baton before mag-ride or before maglaras-laras nya invest in safety gears. Nice ka bro. And shoutout nimo. So siya manay. Shoutout balik. Shoutout Team Apex. Unsa ba? Shoutout sa kong uyab. Jock. Nice ka bro. Si Noreen. Oh. Nice ka bro. Thank you. So guys, mao to siya. So this is our first ride balik sa Invictus. So originally we are the Trail Riders, but we recently changed our name into Invictus. So Team Invictus mi karon. So we're here again sa JBY. Look at that. There is sa may padung sa Balamban. So if you wanna chill, if you wanna ride, go here. They have also food stores located here, guys. And yeah, mga to siya. So shout out ko sa tanan mga riders dire sa TCH. And labi na sa atong Team Invictus. And mga to. And ride safe mga guys, and see you.